Anay lalaki ang gipusil patay siyang best friend tungod sa silos human ang asawa sa suspek giingong gipuyo sa biktima samtang ang naapa sa prisuhan ang suspitsado. Anang report ni Femari dumabok. Dead on the spot kining 42 anyos nga gilang si Oliver Sige, taga Barangay Haklupan sa Dakbayan sa Talisay. Gingong naigo ang iyang ulo gubang bahin siyang lawas human po sila gahapon sa hapon. Gitumbok nga suspitsado mao si Aldrin Bunghanoy, iyang kababata ug best friend. Sa pakisusi sa Talisay City Police, nasuta nga padung ang duha sa Haklupan Barangay Hall aron unta husayon. Apan gingong giangkon sa suspitsado nga iyang giat nga ng biktima sa tuyo nga patio ng biktima. Kining victim giilog ang iyang asawa wherein during the time nga na prison ni ang atong suspect nag-live-in yun ni ang victim ug ang wife ani atong suspect. Ang gusto sa kong manghod nga mahusay lang ba niya para gusto siya makanarbaho siya mahusay na wala siya naon kay kada si Aldrin ang sige bagbahat ni Oliver yang maharap si Oliver. Mo siya nagpermiso siya nagpatawag para mahusay jud sila. Si Bunghanoy baguhay lang nakagawa sa prisuhan tungod sa pagkalambigit sa ginadili nga drugas. Wa usab niya basuli ang gihimo. Matugingon sa suspect gahapon nga lisod niya og dawat kay ang iyang asawa nakigrelasyon sa iyang kababata best friend niya. Okay ra tato niya salain. May ang ingon ma'am nga okay lang ta kung salain. Kasong murder ang giandam na sa kapulisan nga ipasaka batok sa suspitsado. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak!